morning, Siargao! Mayong buntag po kaninyong tanan. Magandang umaga, mga ka-Siargao. Happy viewing po kaninyong tanan. Magandang umaga. Happy viewing sa atong mga kalungsuran nga sakop ng isla sa Siargao, ang Dapa, San Isidro, San Benito, Santa Monica, Burgos del Carmen, General Luna, Socorro ug Pilar. Magandang umaga po, magandang umaga. Good morning kaninyong tanan, mga ka-Siargao. Good morning usab sa atong mga frontliners nga padayon ang serbisyo alang na kanatong katawhang Pilipino. Magandang umaga po, good morning kaninyong tanan. Good morning usab sa atong mga viewers karon o mga commenters. Salamat, magandang umaga po. Good morning, Sir G. Kumusta taga-Union? Gikan na kang Ma'am Nalin Bilad. Salamat, Ma'am Nalin. Good morning po. Magandang umaga kaninyong tanan. Good morning sa atong mga viewers. Salamat sa inyong pagsuporta. Aniya nasabta sa laing edisyon sa atong programa Siargao TV News para napaghatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayran din hina sa isla sa Siargao, sa probinsya Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga ug sa tibuok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao ug sa tibuok kalibutan. Magandang umaga po, good morning kaninyong tanan, mga ka-Siargao. Please continue on doing these more TV shows to Siargao. Gikan na kang Mari Chen. Salamat, Mari Chen. Good morning po, magandang umaga. Good morning, magandang umaga kaninyong tanan, mga ka-Siargao. Good morning usab sa atong mga silingan nga kalungsuran o probinsya. Ang Dinagat Island sa Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan. Good morning po, magandang umaga. Dili na ta maglangan, mga ka-Siargao. Atong pag-asayron karon ang report gikan na sa atong DOST Pag-asa alang na sa atong kahimtang sa panahon atong paminawon si Chris Perez. Sa ating latest satellite imagery, makikita nga natin ang tropical depression na si Vicky ay nasa labas na po ng ating air responsibility at po ay tinatayang nasa laing 70 kilometers southeast ng Pag-asa Island, Palawan. Bagamat nasa labas na ito ng ating air responsibility dahil ang isang area natin, yung Kalayaan Island, ay sakop pa rin ito. Meron pa rin po tayo nakataas na Tropical Cyclone Wind Signal number 1 sa Kalayaan Island. Samantala dito sa Northern Luzon, apektado pa rin ng umiril na amihan, habang ang tailend ng cold front naman nakakaapekto sa silangang bahagi ng gitna at ng katimugang Luzon. Dahil sa bagyong si Vicky, binanggit nga natin kanina, mayroon pa rin tayong warning signal number 1 sa Kalayaan Island na posible pa rin makaranas ng mga pag-ulan at paminsan-minsan pagbugso ng hangin. Samantala, ang ating latest forecast track nagpapakita nga na bagamat nasa labas na ng PAR, meron nga tayong warning signal kung kaya't meron pa rin po tayong severe weather bulletin na inisyu. At bukas ay tuloy na itong lalayo nga ng Kalayaan Island at posible nga mawala na yung warning signal sa nabanggit nating lugar. Kaya ang mga kababayan po natin, lalong-lalo po sa nabanggit nating area, patuloy na mag-monitor sa weather updates ng Pag-asa hinggil sa bagyong si Vicky. Sa buong Visayas at Mindanao naman, bukas asahan nga yung patuloy na mainit at malinsangang panahon, pero may chance rin ng ilang isolated rain showers or thunderstorms, lalo na sa dakong hapon o gabi. Posibleng umabot na around 33 degrees Celsius, yung pinakamataas na taas ng temperatura sa Zamboanga City. Mao kadto mga ka-Siargao ang report gikan na mismo kang Chris Perez sa DOST Pag-asa. Nigawas na, hapit na kayo magawas mga ka-Siargao karong adlaw. Posibleng magawas na kini sa Philippine Area of Responsibility ang tropical depression nga si Vicky, mga ka-Siargao. Ingat po, maulan gihapon, ganina kadlawon, maulan mga ka-Siargao. Pagdala kita ng payong mga ka-Siargao para na dili kita maulanan. Good morning Kuya G, good morning mga taga-Siargao. Gikan na kan Sir Rudy, Longos Planda na Borja Jr. Magandang umaga po, good morning. Maradyo na buntag Sir G og mga Siargao, pa shout out sa akong pamilya sa barrio Bagakay. Salamat ka radyo Sir G. Gikan na kang Ma'am Lenny Buo. Salamat Ma'am Lenny. Good morning Kuya G, good morning Siargao. Og pa-shoutout kay Rochella Dador and II Formille. Thank you Kuya G. Gikan na ka Samantha Gracela Argota. Salamat po. Magandang umaga kaninyong tanan, mga ka-Siargao.
di na ta maglangan ang pinakaunang bahin sa mga balita karon sa atong programa Siargao TV News. Balay sa San Benito nahagsakan og palkata panahon sa bagyong Vicky. Usa ka kahoy nga palkata ang nahagsak niadtong paghaguros ni Tropical Depression Vicky niadtong Biyernes dito na sa Purok 5 Sitio Dapanas, Barangay Talisay, San Benito. Sumala pa ang nahagsakan sa maong kahoy sa palkata mao ang panimalay ni Mrs. Jenaline Dagala, 61 years old, maong ang kapulisan sa San Benito sa pagpangulo ni Police Staff Sergeant Rigor Puyales, mi asister sa clearing operations sa maong lugar, kini lalom sa supervisyon ni Police Lieutenant Gilbert Calope, mga kasyargaw. Atong nakita sa atong screen karon ang mismong pagkahagsak sa kahoy o punong kahoy nga palkata, mga kasyargaw, og gipahigayon ang clearing operations niadtong Sabado ug Domingo, mga kasyargaw, para na mahawa kini sa maong panimalay ni Nanay Jenaline Dagala, mga kasyargaw. Mao kana ang latest updates dito na sa San Benito. Good morning po, magandang umaga. Samtang sa laing bahin, mga kasyargaw, Dapa Municipal Police Station nakabantay sa pagpahigayon sa Misa de Gallo. Bantay sarado sa kapulisan sa Dapa ang pagpahigayon sa Misa de Gallo sa Santo Niño Church sa Barangay 6, Poblasyon Dapa, Surigao del Norte, dinhi na sa atong munisipyo alas 4 sa kadlawon kagahapong adlaw para na sa pagpatuman sa minimum health standards. Gipanguluhan mismo ni Police Corporal John Mark A. Galientes og Patrolman Efrem Gorgonio ang maong aktibidad, samtang gipahigayon usab ang security purposes, security na mga aktibidad sa maong simbahan, mga kasyargaw. Atong makita sa atong screen usab, mga kasyargaw, ang presensya sa atong mga kapulisan diyan na sa pagpahigayon sa Misa de Gallo, mga kasyargaw, sa Santo Niño Church dinhi na sa atong munisipalidad sa Dapa, mga kasyargaw. Mga latest updates usab dinhi na sa atong munisipalidad sa Dapa. Maraya na buntag Kuya G, pakibati Adcol family ng Sunflower GL og Sia family ng Katanglaan. God bless and good health, Kuya G. Thank you. Gikan na kang Jane J. Lance Polanco. Salamat, ma'am. Jane Lance. Salamat, magandang umaga po. Good morning. Magandang umaga. Salamat. Maraya na buntag Kuya G, pa-shoutout ako sa amo Regional Director na si Sir Emmanuel Minil o sa iyang municipal commander nga si Michael Sulapas o Joy Bernaldez o sa tanang task force kasanag watching from Papua New Guinea. Salamat, Sir Rudy. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, mga kasyargaw, gift packs ipang apod-apod sa Surigao PPA Port Workers. Nakadawat karon, mga kasyargaw, ang mga pakyawan workers, outsourced personnel, security guards o utility workers sa Port of Surigao o sayong pamasko gikan na sa organic employees sa Philippine Ports Authority. Ingon nga pagpasalamat sa nagpadayong blessings. Sumala pa kang acting PMO Surigao Port Manager Froilan Caturla nga karong holiday season ang PMO personnel mi-commit alang na sa paghatag og happiness sa mga less fortunate nga mga colleagues nila. Nasairan nga 40 food packs ang gihatag sa mga PPA workers. Daghang salamat, mga kasyargaw, sa atong mga regular employees din na sa PPA.
Kay nakahuna-huna gayon sila nga pagtabang sa mga less fortunate nato na mga workers din na sa PPA. Salamat. 40 ka food packs mga kasyargaw ang gihatag kanila. Congratulations og Merry Christmas sa tanan na mga nakadawat sa maong gift packs or food packs mga kasyargaw. Mga latest updates dito na sa PPA mga kasyargaw. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan mga kasyargaw. Maradyo na buntag sa idyo tanan Kuya G sa tanan taga Siargao, labi na ang tanan taga Sayak. Merry Christmas sa ato tanan. God bless us. Salamat kang Jackie Sulima. Salamat, magandang umaga. Good morning Siargao, Merry Christmas. Naulay ka Charles. Karon ka pa kamatano. Good morning, magandang umaga. Happy viewing kanimo din na. Tangtang sa laing bahin mga kasyargaw sa atong mga balita, Police Colonel Noel Espinoza fully pledged Surigao del Norte Provincial Director na. Full pledge Surigao del Norte Provincial Director na karon si Police Colonel Noel Espinoza natong December 16, 2020 base na sa rekomendasyon karon sa probinsya o panggamhanan sa probinsya Surigao del Norte. Congratulations kang Police Colonel Noel Espinoza. Siya na ang full pledge karon mga kasyargaw na Provincial Director sa atong kapulisan mga kasyargaw. Kaniadto siya ang acting pa lamang na Provincial Director mga kasyargaw. Karon full pledge na. Congratulations kan Sir Noel Espinoza. Salamat. Good morning sa imo. Ahog salamat sa imong pagpanerbisyo dinhi na sa probinsya Surigao del Norte. Full fledged na siya karon nga Provincial Director mga kasyargaw. Mako na latest updates nato sa kapulisan karon. Good morning sir, Merry Christmas kanatong tanan. God bless us all. Gikan na kang Abe Pino, Tanjay Emily. Salamat po, magandang umaga. Good morning, happy viewing po. Samtang mga kasyargaw, Owa Caraga adunay pahibalo sa mga OFWs. Ang OWA Caraga nag-auhag sa atong mga returning OFWs og ilahang pamilya nga taga Surigao del Norte og Dinagat Islands nga kung kamo mo pauli nganhina sa Caraga region, palihog lang sa pakig-coordinate sa inyuhang tagsa-tagsa ka munisipyo may tungod na sa protocol or quarantine procedures, transport service arrangement. Kung kamo pagasundoon sa inyong LGU sa dihang kamo mag-abot sa Bangkasi Airport or pwede ba na ang inyong tagsa-tagsa ka pamilya ang musundo kaninyo kung naa na kamoy personal nga sakyanan. Mao kini ang gipahibalok kaninyo aron kamo mismo makasayod sa protocol nga giina-implementar sa inyong mga munisipyo o kung unsa man ang mga transport service arrangement nga angay o pwede usab kaninyo mga kasyargaw labi na kung muuli kamong mga ROFs mga kasyargaw. Mamahimo ninyong tawagan o i-text ang mga musunod na mga numero para na sa klaro o hapsay nga pagpaulit sa inyuhang tagsa-tagsa ka mga lugar. Sa Alegria o munisipalidad sa Alegria, pwede ninyo tawagan ang 0920-320-8192. Samtang ang Bakwag 0907-923-4379. Kung sa Claver kamo 0946-179-5313 o 0951-407-7017. Samtang 0928-5243-421. Samtang sa Higakit 0950-758-041. Sa Mainit 0948-0511-894. Samtang sa Malimuno 0947-9700-586.
Samtang sa Placer, 0946-884-9248. Sa San Francisco, 0919-99-75167. Samtang sa Season, 0907-531-7125. Samtang sa Surigao City, 0998-9999-385 or 0938-299-7105. Sa Taganaan, 0912-588-093. Sa Tubod, 0910-5610-260. Ang Surigao del Norte nga probinsya, 0921-254577. Samtang 0930-982-8095. Samtang sa Dinagat Islands, mga kasyargaw, pwede ka mamutawag sa 0963-069-5504. Mao na ang mga numero na pwede ninyong tawagan. Ilabi na karon sa pahibalo sa OWA Caraga nga tawagan o makikoordinar asa kamo sa inyong nagkadaiyang munisipalidad. Adiser kamo magpapauli o muuli mga ROFs nato din ha o sa mga pamilya niini nga adunay mga health protocols, adunay mga procedures o quarantine procedures, transport service arrangement nga ginahimo mga kasyargaw ang atong gobyerno para na kaninyo o sa pag-uli ninyo mga kasyargaw. Mao na ang latest updates dito na sa OWA Caraga. Good morning mga kasyargaw. Nangutanan ako Kuya G kung mukanha sa Siargao o may requirements sanan kung mag-quarantine pa ba. Thanks, salamat taga Surigao ko. Gikan na kang Ma'am Malin Arandid, ang kinahanglan nimo ma'am ang negative result sa antigen mga kasyargaw dinha na sa provincial grandstand. Then mga kasyargaw, ang valid ID, e-health pass or kung naay travel pass, pwede sa pagdala ka mo. Maura na og dili na i-quarantine mga kasyargaw. Kung mag-positive lamang ka, kung positive ka sa antigen nga ipahigayon, i-quarantine guide ka. Pero kung negative ang imong result, pwede ka mo biyahe paingon din hina sa Siargao. Kinahanglan nimo negative antigen result kay 30 days man ang validity niini og travel pass kung naa manggaling, e-health pass og valid ID lamang mga kasyargao. Mao kana ang atong requirements mga kasyargao pag mosulod din hina sa isla sa Siargao. Good morning Kuya G, keep up good work. Gikan na kang Kuya Brock Balili. Salamat Kuya Brock. Good morning, magandang umaga kanimo din ha. Shoutout, good morning Kuya G. Greet ko lang mga kauban diri sa balay. Ban Aikel Ogreya, Nene Labina sa duha ka kids, Janjan og Justin gikan na kang Cheryl Herrera. Good morning po, magandang umaga. Good morning mga kasyargao. Happy viewing po kaninyong tanan. Salamat sa inyong suporta din hina sa programa Siargao TV News. Magandang umaga po. Samtang sa laibahin sa mga balita karon, atong pag-asayron mga kasyargao, ang kahimtang sa COVID-19 din hina sa Caraga Region. As of December 19, 2020, we have 35 new confirmed positive COVID-19 cases for area of distribution, 2 cases from Agusan del Norte, with 1 case each from municipalities of Nasipit and Santiago, 1 case from Calamba, Cabadbaran City, 19 cases from Agusan del Sur, from municipalities of Santa Josefa 6, Trento 6, San Francisco 3, Rosario 2, Bunawan 1, Prosperidad 1, 3 cases from province of Dinagat Islands, from municipalities of Loreto 2, Cadjanao 1, 5 cases from Surigao del Sur, from municipalities of Carrascal 3, Marihatag 1, Tago 1, 5 cases from Butuan City, with 1 case each from barangays Ambago, Ampayon, Duongan, Port Puyohon, and Maon. For classification of cases, we have recorded 20 local transmission cases, 10 with no travel history to an area with local transmission, 5 cases with history of travel to areas with local transmission. For status of condition, 23 cases are asymptomatic, 9 have mild, and 3 severe. For status of management, 32 cases are quarantined, monitored, and managed accordingly. As
As of November 19, 2020, we have recorded 3 COVID-19 related deaths. Our first case is a 64-year-old male from Butuan City with no known comorbidity, brought to the hospital for loss of consciousness on December 18 but died on December 19, 2020. Our second case is a 100-year-old female from Marihatag, Surigao del Sur with no known comorbidity, rushed to the hospital for cough and difficulty of breathing on December 17, 2020 but died on the same day. Our third case is a 61-year-old male from Tagu, Surigao del Sur with no known comorbidity, rushed to the hospital for cough and difficulty of breathing but was declared dead on arrival. As of December 19, 2020, for Caraga cumulative COVID-19 cases, we now have a total of 4,311 confirmed cases, 490 active cases, 3,635 recoveries, and 197 deaths. Mao ka na mga kasyargaw, ang latest updates nato sa kaimtang sa Caraga Region, mga kasyargaw. Ingat po kitang tanan, mga kasyargaw. Ilabi na karon panahon sa Kapaskuhan. I-expect karon mga kasyargaw sa Department of Health na musaka ang kaso sa COVID-19. Noong ingat kita tungod kaya adunay mga selebrasyon nga gipahigayon, mga kasyargaw. Ingat gayud kita mga kasyargaw. Good morning Kuya G, good morning Sad sa tananga, labi na sa akong pamilya, dini na sa dapa. Salamat po gikan na kan Che Gabutero sa Cambasak. Salamat Che. Good morning. Mayong buntag Kuya G, mayong buntag Siargao. God bless Kuya G from Ronnie Borja ng Las Piñas City. Thanks Kuya G. Magandang umaga sa iyo Sir Ronnie Borja. Magandang umaga. Shout out sa lahat ng taga Manila dyan. Magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga, mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, Tropical Depression Vicky nagbili ng patay sa Caraga Region. Tulo na ang patay, samtang usa ang missing sa pagkuso-kuso sa bagyong Vicky sa Caraga Region. Base sa situational report, gikan na sa Regional Tactical Operations Center sa Police Regional Office 13, mga kasyargaw, as of niadtong niaging adlaw, miabot na sa 2,257 ka mga pamilya kung 3,262 ka mga individual ang malampusong na-evacuate gikan na sa ilang Pinoy-anan o gidala ngadto na sa 558 ka mga evacuation centers. Hangtod karon, pabiling naka full alert ang PRO 13. Ilabi na sa mga lugar sa atong rehiyon nga nakasinati og kalit nga pagbaha o pagdahili sa yuta. Sumala pa kang PRO 13 Regional Director Police Brigadier General Romeo Karamat Jr. Gusto nilang masiguro ang kaluwasan sa ilang mga personahe o kantong maghatag og hinabang kansa mao ang konsepto sa Disaster Risk Reduction and Management Program sa DRRMC. Gibutyag sa opisyal nga miabot sa kinatibuk ang 1,066 nila ka mga personahe o mga force multiplier ang ilang gipang deploy aron maglusad sa search and rescue operations, traffic control and management, paghatag og assistance atol sa pag-evacuate sa mga residente sa mga flood prone areas o guban pang public safety operation sa tibuok rehiyon, mga kasyargaw. Tulo na ang gikatala nga nangamatay, mga kasyargaw, og usa ang nawala pa gipangita pa karon, mga kasyargaw, sa atong mga rescuers, mga kasyargaw. Mako na latest updates karon sa Caraga Region. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan, mga kasyargaw. Happy viewing po kaninyong tanan. Samtang sa laibahin sa mga balita karon, duha ka wanted sa kasong murder na aresto sa PNP Caraga. Naaresto sa kapulisan sa Caraga ang usa sa topmost wanted person o laing wanted person sa kasong murder dito na sa probinsya sa Surigao del Sur natong December 19. Human ang padayon nga manhunt operations na ila ang mga murder suspect nga mao si Michael Cuarteron, mga kasyargaw,
45 anyos o residente sa Barangay Bulhon, San Miguel, Surigao del Sur, nga naaresto sa San Miguel Municipal Police Station. Samtang ang usa ka murder suspect na sikop dito na sa San Agustin, Surigao del Sur, human ang hiniusang operasyon sa San Agustin Municipal Police Station ug 1st Surigao del Sur Provincial Mobile Force Company dito na sa Hornasan, San Agustin, Surigao del Sur, na may resulta sa pagkasikop ni Joseph B. Garcia, 53 anyos. Ang pagkasikop sa mga wanted person gi-issue sa korte nga walay mga girekomendang nga piyansa, mga kasyargaw. Mao kana mga kasyargaw ang atong latest updates usab sa mga wanted person na mga nasikop sa atong kapulisan. Samtang sa laing bahin mga kasyargaw, panagbangi sa CPP-NPA o kasundaluhan milungtad sa usa ka oras. Usa ka CPP-NPA terrorist na usab ang namatay human ang usa ka oras nga panagbangi sa 8 grupo batok na sa 3rd Special Forces Arrowhead Battalion troops ilalom sa 4th Infantry Diamond Division gibana-banang anaa sa kapin kung kulang sa 30 ka CNT ilalom sa Sub-Regional Centro de Gravidad Southland Northern o Northeastern Mindanao Regional Committee nga gipanguluhan ni Rizaldi Sumunod alias Mansoy dito na sa Sitio Paradise, Barangay Magsaysay, Agusan del Sur ngatong December 18 alas 12:18 sa udto ang maong panagbangi. Nakuha sa maong panagbangi mga kasyargaw ang 5 ka armas, 4 ka M16 ug usa ka AK-47 rifle. Nakuha usab ang usa ka IHL band anti-personnel landmine, 9 rounds sa 40mm M203 grenade launcher amos o 50 rounds sa 7.62mm M60 amos, duha ka set sa commercial radios, 15 ka backpacks sa usab ang nakuha, medical supplies o equipment, 3 ka keypad cellular phones, usa ka touchscreen Android phone o 20 meters electrical wire. Mga kasyargaw, ano na usab nagbangi mga kasyargaw ang atong kasundaluhan mga kasyargaw, kapulisan usab ngadto na sa mga 8 grupo. Mao to ang latest updates nato sa atong Philippine Army. Good morning Kuya G, Merry Christmas to you. Gikan na kang Red Chief Elardo, salamat po, magandang umaga. Mayong buntag Sir G, si Randy Rans Santisas Archaga kini, anak ni Bernardo Toliba Santisas, watching from Manila. Thank you Sir G. God bless. Salamat Sir Randy Santisas. Magandang umaga sa iyo dyan. At sa mga taga Manila, good morning po sa inyong lahat. Good morning Kuya G, Merry Christmas sa imo. Pa-shout out sa akong asawa, si Nizel Oga, anak na si Imot, ningon man sa akong mga ALS learners. Ika na kang Sir Henry Piao Lubapi. Salamat Sir Henry. Good morning, magandang umaga. Kanimo nila. Good morning, magandang umaga. Happy viewing po. Samtang sa laing bahin mga kasyargaw sa atong mga balita karon, Christmas gifts gipang apod-apod sa nasipit. Libuan ka mga residente sa nagkalain-laing villages sa nasipit, Agusan del Norte ang nakadawat og regalo o Christmas gifts gikan na sa lokal nga panggamhanan niini og Army's 23rd Infantry Masigasig Batalyon. Ang maong gift giving activity naguluhan nga the renewed and intensified community outreach sa ka-collaborative effort sa LGU ilabi na sa Municipal Task Force to End Local Communist Armed Conflict 23rd IB o ubang stakeholders karong panahon sa pagselebrar sa Yuletide season. Ang maong programa gimugna aron ma-meet o matubag ang panghinanglanon sa mga residente sa mga hilit nga areas ug ang pagdetermina sa ilang mga sitwasyon ilabi na sa kahapsay ug kalinaw og
development, mga kasyargaw, sa nagkadaiyang barangay, nagkadaiyang mga munisipalidad dito na, mga kasyargaw, sa nasipit. Mako na ang latest updates, mga kasyargaw, sa maong mga balita karon. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan, mga kasyargaw. Salamat. Samtang sa laing bahin, konsiderasyon sa pagbakuna, gihanyag sa DOH, mga kasyargaw. Gihanyag karon, mga kasyargaw, sa National Task Force Chief Implementer o Vaccine Czar Carlito Galvez, alang na sa mga konsiderasyon sa pagbakuna karon sa atong nasod. Ang pamahayag gikan mismo kang Secretary Galvez, mga kasyargaw. Nakikita natin, we have to face realities. Alam nyo, ang pagbabakuna, hindi po tinitingnan lang natin yung timeline na mapaaga tayo. It's not a race. Titingnan po natin talaga yung safety at saka efficacy. Alam natin na yung timeline po natin ay medyo bumabagal dahil po kasi yung tinatawag nating regulatory requirement. Nakikita natin sa 200 na vaccine, dalawa pa lang sa US ang nabigyan at tatlo sa China at dalawa sa Russia. So yung tatawag nating emergency utilization authorization, out of 200, more or less 5 hanggang 6 pa lang ang nakakaroon ng tinatawag nating mass production dahil nakikita natin na di-delay ang kanilang authorization at saka yung evaluation ng quick at effective. Isa yon, at saka nakita natin nagkakaroon tayo ng mga tinatawag na problema sa raw materials. At the same time, yung logistic challenges na handun pa rin. So yung timeline talaga, to be realistic, ang majority ng mga rich countries, baka mag-roll out yan mga February pa or March. Ang nangyayari, yung mga vaccination na nakita natin ngayon ay mga limited lang ang nakita natin at hindi pa rin makahabol ang ating supply sa mga. Mao na ang latest update, ang mga detalye, mga kasyargaw, kung unsa ang gikonsidera karon sa National Task Force, mga kasyargaw, o sa Vaccine Czar nga si Secretary Galvez, mga kasyargaw. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan, mga kasyargaw. Happy viewing po kaninyong tanan. Samtang, mga kasyargaw, ang atong unang bahin sa mga horoscope karon. Sa Aries, ang imong meditation ang magpakalma sa mind nimo karon. Nawala ang negative emotion, imagine nimo ang naana sa imo karon. Mga kasyargaw, ang mga good vibes. Samtang sa Taurus, ihatag sa kauban ang good vibration aron happy events ang moabot sa imo. Dawaton ang inner power, mga kasyargaw. Samtang sa Gemini, sa imong meditation ihatag ang pure love energy sa imong love. Ang imong command mag-flow sa person nga love nimo. Mag-respond siya by loving you, mga kasyargaw. Samtang sa Cancer, ang regular meditation mohatag og personal protective shield kanimo. Kini ang invisible shield, dili nimo maabsorb ang tanan negative vibration sa imong mga kaubanan karon. Mao na ang atong upat asa nga horoscope karong buntaga, mga kasyargaw. Napay laing upat sa mga mosunod nga minuto dinhi na sa atong programa Siargao TV News. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan, mga kasyargaw. Good morning, magandang umaga. Good morning Kuya G, watching from Davao City. Shout out sa mga relatives diyan sa Surigao City, Barutak, Juaner family, stay safe and God bless. Good morning, Idol G. Gikan na kang Mark James Lisondra. Good morning kanimo din na, Mark. Magandang umaga. Happy viewing kanimo din na. Good morning, happy viewing. Mga kasyargaw, good morning usab kaninyong tanan, mga kasyargaw. Naay gihatag kanato nga report dinhi na, mga kasyargaw, nga adunay nahitabo, mga kasyargaw, nga aksidente ba kini, mga kasyargaw. Ato nga pagasayron kung unsa ni.
aksidente mga kasyargaw. Tumala pa sa report gikan na sa Surigao del Norte PPO nga gihatag kanato dinhi na mga kasyargaw. Nahitabo kini dito na sa San Nicolas Street, mga kasyargaw, Barangay Washington, Surigao City. Bago pa lamang kininako na gisen di ay kanato. Ni adtong December 18, 2020, alas 5:40 sa hapon, mga kasyargaw, sa San Nicolas Street, Barangay Washington, dito na sa Surigao City, adunay nahitabo nga aksidente. Mao si Ivy Riagan Horia Gonzalez, 27 anyos, babae with live-in partner, vendor, mga kasyargaw, o presidente sa Caimo Street, Barangay Washington. O ang nasayran nga ang suspect mao si Fabian Corminal Amparo, 65 years old, lalaki, separated driver o residente sa Purok 1, Kayutan, Barangay Kagnyog, Surigao City, nga driver sa Yamaha STX tricycle nga adunay body number nga SC064, mga kasyargaw, nga adunay onboard nga passenger o naisakay nga passenger. Sumala sa inisyal nga investigasyon, mga kasyargaw, nga samtang anaa sa pedestrian ang maong biktima uban sa iyang anak, mga kasyargaw, naglakaw sa sidewalk, mga kasyargaw, sa San Nicolas Street. Aksidenteng nabangga kini, mga kasyargaw, sa tricycle nga gibaneho sa suspetsyado, mga kasyargaw. Ang driver nga drivean ni Fabian Amparo, 65 years old, mga kasyargaw. Ang tricycle niya, nabangga niya. Ang naglakaw-lakaw lamang na mga biktima, mga kasyargaw. Og dali nga apprehend kini sa kapulisan tungod kay haduol raman ang mga kapulisan dina. O kini ana-anak karon, mga kasyargaw, sa Surigao City Police Station tungod kay nasayran na ilalom kini o ana kini sa ilalom sa inimnong makahubog, mga kasyargaw, o hubog kini samtang nagdrive. Maong gidala kini sa Surigao City Police Station. Mao na ang atong nadawat gikan na report, mga kasyargaw, sa atong kaila nga naghatag og report. Salamat, magandang umaga kanimo din na. Good morning, shout out kanimo din na. Good morning, magandang umaga. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, mga kasyargaw, virtual Thanksgiving ipahigayon sa DepEd. Ingon nga pagpasalamat, mga kasyargaw, sa mga magtutudlo, ginikanan og nagkalain-laing edukasyon o education stakeholders o mga organisasyon. Lakip ang mga estudyante nga nahimong kabahin sa Department of Education kung DepEd aron na magmadaugon karong tuiga. Maong giimbitaran ang tanan nga moapil o motanaw sa virtual Thanksgiving and General Assembly sa umaabot nga Disyembre 22 o ugmang adlaw, mga kasyargaw. Makauban sa mga virtual Thanksgiving ugma alauna sa hapon ang DepEd Central Office o ang inahan sa baong departamento nga si Secretary Leonor Magtulis Briones. Good morning po, magandang umaga. Alauna kini ugmang adlaw, mga kasyargaw, sa DepEd Philippines nga Facebook page. Adunay Thanksgiving o virtual Thanksgiving nila o General Assembly, mga kasyargaw. Mao na ang atong latest updates karon dito na sa DepEd. Good morning kang Aneta Jella Kababa. Salamat kanimo, Aneta. Good morning, magandang umaga. Happy viewing po kaninyong tanan, mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin sa atong horoscope karong buntaga, mga kasyargaw, sa Leo, appreciate nimo ang mga kauban aron feel good vibration ang imong day. Happy day ang life. Lucky numbers o color for the day: 51, 11, 23, 32, 43. Lucky color ice blue, mga kasyargaw. Ayura ang naay ngato, mga kasyargaw. Samtang sa Virgo, regulate nimo ang ginhawa aron makumand nimo ang breathing aron adunay feel good and daily life,
mga kasyargaw, o ang daily life nimo. Samtang sa Libra, ang imong mind dunay influence sa environment. Ang increased influence na sa gusto nimong mahitabo karon. Kinahanglan silent ang mind aron malipay sa result, mga kasyargaw. Samtang sa Scorpio, dunay money nga moabot kanimo. Kinahanglan silent ka og bayaran tanang utang nimo. Ayaw paggastos for 6 months, mga kasyargaw, sa walay mga hinungdan. Mao kana ang laing upat nato nga horoscope karong buntaga. Napay laing upat, mga kasyargaw, dinhi na sa atong programa Siargao TV News. Samtang sa laing bahin karon, mga kasyargaw, sa atong mga balita, DOH nagpahinumdom nga dili magkumpiyansa. Gi-insister karon ni DOH Undersecretary Maria Rosario Vergerie nga dili kita pakampante karong holiday season o gipadayon gayod ang minimum public health standards samtang naghulat sa pag-abot sa bakuna. Ang pamahayag atong paminawon gikan na mismo kan DOH Undersecretary Maria Rosario Vergerie. Yan po ang aming palaging pinapalala. Hindi po porke magkakaroon na ng bakuna ay kailangan na tayo mag-relax. Kailangan pong maintindihan ng ating mga kababayan that even meron na tayong bakuna, ay kailangan pa rin ipagpatuloy ang minimum public health standard. Ang bakuna po ay isa lang sa mga strategies na pwede nating magamit para tumigil ang infeksyon, pero kailangan tuloy-tuloy pa rin po ang pag-comply sa minimum public health standard. Mao kato, mga kasyargaw, ang mismong pamahayag ni DOH Undersecretary Maria Rosario Vergerie, mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin nato karon sa atong mga horoscope, mga kasyargaw, ang last na upat karon. Sa Sagittarius, mga kasyargaw, ayaw pag-utang. Ang imong money, dili nila ikaw bayaran, mga kasyargaw, o ayaw pagpautang. Ang lucky numbers, wala, o ang lucky colors, wala usab. Samtang sa Capricorn, mga kasyargaw, ayaw paggastos more sa imong salary. Ayaw pod gastos sa money sa imong mga investor. Samtang, mga kasyargaw, sa Aquarius, tanan balance sa life, tatabangan nimo ang nanginhanglan karon. Magpatanaw sa mga health experts, mga kasyargaw. Samtang sa Pisces, mag-travel ka sa abroad, ini ang new norm. Magbago ang imong lifestyle karon, mga kasyargaw. Mao kana, mga kasyargaw, ang atong mga horoscope karong buntaga. Kinigiya lamang para na sa pagkabot nato sa atong success karon, mga kasyargaw. Good morning po, magandang umaga sa atong mga viewers. Salamat po sa inyong pagtutok din hina sa atong programa Siargao TV News. Magandang umaga po, good morning kaninyong tanan. Samtang sa laing bahin, mga kasyargaw, ang atong COVID-19 update sa tibuok nasod Pilipinas. As of December 20, 2020, mga kasyargaw, 4 p.m., ang Department of Health nakatala og dugang 1,754 ka mga additional nga kaso sa COVID-19. Maong ang kinatibuk ang total na karon, mga kasyargaw, 459,789 og 21,708 niini, mga kasyargaw, ang active cases. Samtang nadungagan og 8,080 ka new recoveries, maong 429,134 na ang kinatibuk ang naka-recover, 8,947 ang mga nangamatay na, mga kasyargaw, tungod na sa komplikasyon sa COVID-19. Mao kana, mga kasyargaw, ang atong latest updates karon, mga kasyargaw, sa COVID-19 sa tibuok nasod Pilipinas. Samtang ang atong countdown sa Kapaskuhan, mga kasyargaw, 4 days na lang, Pasko na! Pasko na, mga kasyargaw! O pagkaadlaw na lang, pizza 21 na karon, mga kasyargaw.
nahuman na ang ikaupat nga Domingo sa Adbiento, mga kasyargaw. Ang pasabot ana, ang gihulat na lang nato, ang nativity sa atong manunubos nga si Heso Kristo o ang pagkatao sa atong manunubos nga Heso Kristo karong umaabot nga Disyembre 25. Merry Christmas po. Bisan pa adunay pandemya, bisan pa adunay mga katalagman nga atong nasinati karon, magpadayon ang pagsaulog sa Kapaskuhan. Apan ang minimum health standards ang atong pagasundon, mga kasyargaw. Masunod kita sa kamanduan sa atong gobyerno, mga kasyargaw. Mao na ang atong countdown karon, mga kasyargaw, sa atong Christmas, mga kasyargaw. Good morning, Merry Christmas po. Shoutout po sa atong mga viewers karon, mga commenters. Salamat po, magandang umaga kaninyong tanan. Thank you po sa inyong pagsuporta dinhi na sa atong programa Siargao TV News. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan. Sa atong mga viewers, salamat. Good morning po. Dini na lamang kukutob, mga kasyargaw, hangtod sa sunod nato nga panag-uban dini na sa atong programa Siargao TV News para na paghatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayran dini na sa isla sa Siargao, sa rehiyon sa Caraga, sa probinsya Surigao del Norte, sa tibuok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao ug sa tibuok kalibutan. Kini ang inyong nagalagad sa live stream karon, Kuya G. Moingon kaninyong tanan, mga kasyargaw. Pagpakabana, pagbantay, makisayod, aron dili kita mahisok kamod. Good morning kaninyong tanan. Happy Monday po.